Kana siya. Yung medyo murag hanap niya pun. Dili pa kayo maklaro. Maklaro. Oh. Kana. Ah, kana boss. Klaro kayo. Klaro na kayo. Ana. Oy, pre. Ay. Karor lagi ka. Ako pre, busy ko sa balay lagi. Usman, masyata. Shit, good taon. Wala kitay kwarta. Huwag na gawin miskin piso mo. Gihulat ta ka kay sigma ka. Naakay diha maka shot tagi nagbay-bag sigma. Mingan gid parehab gitaway ko tagasalig po ko sa imo kay ikaw ba man trabaho sa tong duha. Pero Kabalo biya ka pre nga utangan ko pre. ay mas maayo mangita tag pamaagi man kwarta ta. Ngita ko mati. Mao na sakto nga. Mao na sakto nga tong buhaton. Nakoy na. Sama na. Unsa gay maayo ani nga ako yung customer nga albularyo ka. Ay magpanggap lugar ko nga albularyo. Oo. Ikaw mangita Oh. Usman. Ako dalon sa imo. Sige. Nya kini ako props keder man ko. Nya kini dayon kini. Mag-ana din ko. Sige. Tunga ni sa bayan. Ikaw ay mo props ni duha. Ako Oh. man na biya. Oh, sige. Sige, di ko props. Sige. Ato na ito. Ato na ko ha. Sige. A few moments later. Asa ko mga kita ni albularyo nga makaayo ani akong mata ba? Dito naman yung nagsugod atong sikog lantaw atong mga sexy nga babae. Dugay kay customer mo agi ba. Sige, gilamok na to akong pare dito ba. Karon na mo agi customer karon. Impas ka. Uy. Pre. Bruh. Usa na pre. Usa ka pangita pre. Ang ngita lagi ko boss ukuan kanang makaayo ani akong mata kay kanang makakuan sa akong mata kay di ko kita ba. Mananambal albularyo. Oo, albularyo. Kaya na. Oh. Sige, ubanan ta ka pre. Nakapit. Nakoy kaila, doon ra diri. Nakoy kaila. Tara. Sige. I believe I can fly. Mananap kadugay ba to kung pare nga kitag customer. Sa makakwarta nami. Paabot ba ni bigay. Dugay pa magid siya bay. Mentag magkita to mananap og patambal ba kay. Balitaan ni nga tig mayo. Pre, doon na ta pre. Doon na ta. Mananap na kakita lagi do. Kwarta ni. Tarugon ko ni be. Maayo ni. Pre, magpatambal daw siya sa imo pre. Kini mo ni patambal. Kabalo na ko si Prinsa ni. Buta ni. Lah, boss, nakabalo lagi siya nga butak ko. Di ang na si kamaster mo tambal. Diri, maayo jud kaniya pre. Ay, kaya kabalo siya. Nya, mupasi sa ko kay. Pagpapag man diri. Sige. Salamat kaya. Ako yung bahala ni. Oh, sige. Ato sa ko. Oh, sige boss, salamat boss. Uy, buta di ka. Bitanaw na kung ano ang tangay mong raibang katanaw ko imong pananaw. Libat nga buta. Pero maglisod ko ani da. Maglisod ko. Pero sige lang layo ko ni. Ay sa ha, what sa kaya Oh, ako katakita sige, unta ka sa akong ha. Kanay, kita kanay. Sige, di maklaro boss. Hanap ka din pa Hanap na kayo. Kanay, kana siya. Yung medyo murag hanap niya pun. Dili pa kayo maklaro. Ikaw maklaro. Oh. Kana. Ah, kana boss. Klaro kayo. Klaro na kayo. Ana. Naay na ka. Ay, bayad. Boss, may panig ka boss. May bandit. Oh, Salamat kayo. Oh, ato na ko boss. Oh, sige. Ah, Kayo.
Mananap. Manyakis nga buta. Tinaw kay pananaw basta kay puti kay paa. Bibi, tanahan ko din kwarta ni 500 daw ni. Maisahan ko ng ilag ko gatis. 50. Palito na maling pa din 50. Yan nga. Isahan. Kwarta na ta. Ay, scam ta. Kwarta. Ay, scam ta. Ay, scam. Mas pindan. Maro may itong butang na lipat ko yun. 50 na nagbayad. Abi niyo sa 500. Ay, sigwita. 50 na. Ba't natin ng isutin? Pulburon. Pastilan. Hindi man kapalit o green horse, pre. Di na gani. Nah, mangulit ta, pre. Oy.